Kana bitong dugay kaayo humanon ang introduction, makulbaan tag sa motoy. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag sa ato ang mga kaigsuonan nga nakiguban kanato pinaagi sa online nga pagsimba sa atong buhi nga Dios. Karong kabuntagon usa ka dako kaayo nga pribilehiyo alang kanako nga motindog sa inyong atubangan. Dadon ang pulong sa Dios o niining bulana nagasunod kita sa series sa atong mensahe mahitungod sa mission. Ug niya kita sa ikaduha nga Domingo nga ang atong tema nga akong pagadadon kaninyo karon, the call to go all in, one direction. Unsa ba kining usa ka direksyon nga atong gihisgutan? Dinhi sa kalibutan, puno kayo sa mga kagubot, kahasol nga naa sa tuang palibot. Unya usahay do na po'y mga opportunities. Unya usahay do na po'y kanang naang panahon nga magpalabwanay og tingog. Niining tanan, bation nato nga birahon kita sa nagkalain-lain nga mga direksyon sumala sa atong giingon karon. Ang atong mga schedules usahay nagadiman, nagkinahanglan og pagtagad. Ang atong trabaho nagkinahanglan usab. Bisan ang atong pamilya nagkinahanglan sa atong panahon. Ang atong kaugalingon mismo, ang atong kasing-kasing nagkinahanglan og pagtagad usab. Apan mga igsuon, si Ginoong Hesus, gitawag niya ang iyang mga tinun-an nga ihiklin kadtong tanan nga mga butang nga makadisturbo kanila sa dihang musubay sila sa dalan nga gipasubay sa atong Ginoong Hesukristo nganha kanila. Gusto lamang nako basahon ang Mateo Kapitulo 4, versikulo 18 paingon sa 22. Matud pa dito, samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga anak ni Zebedeo. Didto sila sa sakyanan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakyanan ug ang ilang amahan ug mikuyog kaniya. Kining maong pasahi nga atong gibasa karon, nagasulti paunsa ni Ginoong Hesus gitawag ang iyang mga tinun-an nga samtang nagalakaw siya sa daplin sa Galilea, nakita niya si Simon Pedro ug si Andro, si James o si Santiago ug si Juan, nga sila pulos mga mananagat. Unya gitawag sila ni Ginoong Hesus nga moduol kaniya, musunod kaniya. Uban sa saad nga himuon sila og mananagat sa mga tao. Ug sumala sa gibasa nato, diha-diha ilang gibiyaan ang ilang pukot, ilang gibiyaan ang ilang bangka, ug bisan ang ilang amahan, ilang gibiyaan ug misunod ngadto sa atong Ginoong Hesukristo.
sa atong pagsunod niining maong sinulat sa Biblia. Ang Mateo 4:18 paingon sa 22, makita nato si Ginoong Hesus ang iyang pagtawag sa mga tinun-an ug paunsa sila nagatubag sa tawag ni Ginoong Hesus diha sa ilang kinabuhi. Una, matud pa dinhi sa pagsulti ni Ginoong Hesus, sunod kamo kanako ug himuon ko kamong mananagat og tao, kini nagpasabot sa hingpit nga personal nga tawag diha sa iyahang direksyon. Matud pa ni Ginoong Hesus, sunod kamo kanako. Ang una o pinakaimportante nga lakang diha sa usa ka direksyon mao ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagsunod kaniya. Matud pa niya, sunod kamo kanako. Wala siya magaingon nga, wala niya gideclare kining maong nga pulong dito sa kadaghanan sa mga tao o sa daghan nga mga tao. Apan, nagasulti siya direkta sa specific nga tao kung kinsa ang iyahang gitawag. Ug usab wala siya moingon nga sunod kamo sa relihiyon. Wala siya moingon nga sunod kamo sa mga programa kung unsay mga programa. Wala siya moingon nga sunod kamo sa balaod. Apan sa simple nga pulong miingon si Ginoong Hesukristo, sunod kamo kanako. Kini nagpasabot nga ang imbitasyon ni Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinawag nga mukuyog diha sa iyahang grupo. Nga mulakaw uban kaniya ug mahimong iyang tinun-an ug mosunod kaniya nga mahimo niya silang magtutudlo ug mutuon diha kaniya. Si Ginoong Hesus gitawag niya sila personally and intentionally. Sa dihang kining upat ka mga tinun-an ni Ginoong Hesus, gitawag si Simon, si Andrew, si Santiago, si Juan. Gibiyaan nila ang ilang pukot, gibiyaan nila ang ilahang bangka. Wala lang nausab ang ilahang trabaho. Kundili hasta ang direksyon sa ilang kinabuhi na usab na bag-o. Kabaluta kung unsa ang ilang trabaho kaniadto. Sa wala pa nila gikahibalag ang atong Ginoong Hesukristo. Nagkinabuhi sila ingon nga mga mananagat. Tungod kay maogyod kadto ang ilang panginabuhian, dito sila nabuhi. Mao ang ilang trabaho sa tibuok nilang kinabuhi. Apan sa dihang misunod sila kang Ginoong Hesukristo, ang direksyon sa ilang kinabuhi na bag-o. Ang direksyon sa ilang kinabuhi na usab. Nagasugod sila karon og bagong panaw sa ilang kinabuhi, ang pagpanaw sa pag-ila sa atoang Ginoong Hesukristo. Kini ang pinakasentro sa atong unang tawag. Gitawag kita diha sa atong Ginoong Hesukristo. Munang ko natong lantahon ang Marcos Kapitulo 12, versikulo 30 nagaingon dito. Gideklara ni Ginoong Hesus nga higugmaa ang Dios nga imong Ginoo
sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong unahuna, sa tibuok nimong kusog. Kini usa ka direksyon sa atong kinabuhi sa diha nga motubag kita sa personal nga tawag sa atong Ginoong Jesucristo. Tubag sa personal nga tawag sa direksyon nga paghigugma ngadto kaniya sa tibuok natong kinabuhi. Unsay naa kanato ug tanan nga niya kanato ato siyang higugmaon. Apan ang simpleng pangutana karon mga igsuon, unsa ba kalawom ang atong pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo? Dili lang pag-ila kaniya, dili lang tingali ang pagsalmot o pagtambong ngadto sa mga kasimbahanan, dili lang tingali sa paghimo sa mga buluhaton o ministry para kaniya. Apan, ang tinud-anay o sa tinud-anay nga pag-ila kaniya. Adunay usa ka iladong manunulat sa Biblia, usa ka iladong manunulat, si Saint Augustine, nagasulti siya, ang paghigugma sa Dios usa sa pinakadako sa tanan nga paghigugma. Ang pagpangita kaniya mao'y pinakadako nga panaw, ug ang pagkaplag kaniya mao'y pinakadako nga kalampusan ni ining kinabuhia. Ang atong direksyon sumala sa akong giingon kaganina, dili ngadto sa relihiyon, dili ngadto sa denominasyon, apan ngadto sa mahigugmaon nato nga Ginoo ug pagkinabuhi diha kaniya, ingon nga nagatawag diha kanato. Adunay mga panahon sa atong kinabuhi nga usahay dali kaayo tang makalimot. Tungod kay nganuman, usahay mabisita sa mga trabaho, usahay mapuno sa kabalaka ang atong unahuna o kasing-kasing, usahay naay mga pressures sa sulod sa atoang kinabuhi nga makadisturbo kanato. Nga gani bisan ang ministry usahay mahimong makahasol kanato. Bisan ang mga aktibidades sa sulod sa simbahan usahay makadisturbo kanato or makawala sa focus nato ug makapawala sa atoang kanang gitawag nato og first love. Apan mga igsuon, unta dili mapalong ang atong pananaw ngadto sa direksyon nga gustong ipasubay ni Ginoong Hesus diha sa atoang kinabuhi. Gitawag kita ngadto sa atong Ginoong Jesucristo labaw sa tanan nga mga butang. Si Apostol Pablo iyang nasabtan kining klase nga tawag, kining klase nga kinabuhi, iyang nasabtan nga sumala pa sa iyang gisulti didto sa Pilipos 3:8 paingon sa 11, matud pa niya nga bisan unsay anaa diha kaniya, bisan unsay iyang naangkon, giisip niya nga walay pulos tungod og alang kang Ginoong Jesucristo. Unsay giisip niya nga importante, iyang giisip karon sa tubangan sa atong Ginoong Jesucristo nga walay silbi tungod sa nagingapin nga bili og kahibalo diha sa atong Ginoong Jesucristo nga iyahang nakatunan, nga iyang naangkon sa iyahang kinabuhi. Matud pa niya, gusto nako nga mailhan pagyud ang Ginoong Hesus. Gusto nako mailhan ang iyang gahom
ang iyang pagkabanhaw. Ug ang iyang pagantos, ug ang tinguha ni Apostol Pablo nga mahisama sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ang usa ka direksyon nga atong gihisgutan. Tanan nga mga butang tingali nga atong makita, tanan nga mga butang nga naa niining kalibutana, mga sekondary lamang sila nga mga butang kumpara sa pag-ila nato sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, matod pa dinhi, sa pagingon ni Ginoong Hesus, sunod kamo kanako ug himuon ko kamong mananagat ug mga tao nagpasabot kini sa hingpit nga kausaban sa direksyon sa ilang kinabuhi. Matod pa ni Ginoong Hesus, himuon ko kamong mananagat og tao. Kining maong direksyon wala lamang nagapundo sa simple nga pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo, apan si Ginoong Hesus midugang siya, ingon sa sunod kamo kanako ug himuon ko kamong mananagat og mga tao. Kini usa ka creative ug kahibulungan nga buhat sa atong Ginoong Hesus. Nga sila makabaton og kabaguhan diha sa ilahang kinabuhi. No, kini ang kamatuoran mga igsuon. Sa dihang magalakaw kita sa usa ka direksyon uban sa atong Ginoong Hesukristo, siya nagabag-o sa tuang kinabuhi. Nagausab kanato. Ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo dili lamang personal nga tawag, apan kabaguhan usab sa kinabuhi sa usa ka tawo. Huna-una pag-ayo. Paunsa ang usa ka ordinaryo nga mga tawo? Ordinaryo nga mangingisda nga nahimong agent sa gingharian sa Dios diha sa iyang ministry ug nahimong mga apostoles. Siguro kumpara sa tuwa kining mga tawhana, taas pa kita og gieskwilahan kaysa sa ilaha. Pero si Ginoong Hesus intentionally gihimo niya sila. Gibaggo niya sila, gipurma sila, giusab sila. Unang kunatong lantaw ang sinulat sa buhat, makita nato ang resulta sa kabaguhan sa kinabuhi niining mga disipulo. Kung tanaw nato ang buhat 4:13 nagaingon, sa diyang nakita sa panon sa mga tao, si Pedro, si Juan, maisugon nga nagawali. Unya kabalo sila nga kaning mga tawhana, wala nakaeskwela. Ordinaryo nga mga tao. Pero unsay gisulti sa balaang kasulatan, nahibulong sila. Grabe ang kahibulong nga ilahang gibati sa diyang nakita nila kining duha ka tawo nga nagawali nga maisugon sa pulong sa Ginoo. Kabalo sila nga kining mga tawhana kauban ni Ginoong Hesukristo. Abi ninyo si Pedro usa ka tawo nga talawan. Usa ka tawo nga, usa ka disipulo nga gilimod si Kristo sa makatulo. Pero karon sa dihang gibag-o siya ni Ginoong Hesus, maisugon siya nga nagatindog atubangan sa mga tao,
nagproklamar sa ebanghelyo, nagawali mahitungod kang Ginoong Jesucristo. Ang tao karon nga mangingisda, nahimo siyang mangingisda na og tao. Tinuod gayod mga igsuon, nga ang Dios pwedeng mogamit og ordinaryo nga mga tao para mohimo og extra nga ordinary nga mga butang para sa iyang kahimayaan. Tanawar gud na imuhang tapad, lingia. Ingna na nga walay imposible sa Ginoo. Pero ingna pod nga ayo na pagsigig reklamo. Dili nato mausab ang atoang kinabuhi. Dili nato mabag-o ang atong kinabuhi. Si Ginoong Hesus lang ang makabag-o kanato. Si Ginoong Hesus lang ang makausab kanato pinaagi sa gahom sa balaang espiritu ug sa iyahang mga pulong. Siya lang ang makapabag-o sa atoang kinabuhi o sa direksyon sa atoang kinabuhi. Tinuod mga igsuon, ang panaw sa kabag-uhan ni ining Kristohanong kinabuhi, dili baya sayon? Tungod kay nagkinahanglan kita og mga sakripisyo sa mga butang nga naa sa atong kinabuhi nga makapawala, makapababag sa focus nato sa pag-alagad sa Ginoo. Usa diha ang atong mga kinaiya. Kay kining atong kinaiya dili nato ikatago sa tubangan sa Dios, makasasala ang atoang kinaiya. Kinahanglan nato na itugyan ngadto sa Ginoo. Mao nang si Ginoong Hesus nagasulti siya kung kinsa man ang buot nga mosunod kanako, kinahanglan magadumili siya sa iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod gayud kanako. Ang paglakaw sa direksyon sa pagkasama sa atong Ginoong Jesucristo, apil diha ang tanan nga mga kasinatian sa kinabuhi. Apil diha ang mga kasakit o mga sakit nga mga eksperyensya sa kinabuhi. Nganuman, kanabitawng imong ilansang ang imong unod, sakit gyud na siya kaayo. Kanang buhian nimo ang usa ka butang nga dili nimo dapat unta buhian, sakit gyud na siya kaayo. Ang tao usahay mutipig sa iyahang kinaiya nga dili maayo sa tubangan sa Ginoo. Daghan kaayo mga challenges, daghan kaayo mga pagsulay, daghan kaayo mga pagantos. Ang paglakaw diha sa usa ka direksyon ngadto sa pagkasama sa atong Ginoong Jesucristo nagpasabot daily nga pagsurrender nato diha sa Ginoo. Daily nga pagtugyan sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. Daily nga pagkamatay nato sa atong kaugalingon. Daily nga pagsunod sa atong Ginoong Jesucristo. Pero hinumdumi, samtang kita nagapabilin sa atong mga lakang uban sa atong Ginoong Jesucristo, nakasiguro ko nga siya mubag-o sa tuang kinabuhi. Baguhon niya ang atoang kinabuhi. Padayon ta sa paglakaw diha sa usa ka direksyon. Direksyon nga pagkasama sa atong Ginoong Jesucristo. Katapusan matud pa dinhi sa pagingon sa atong Ginoong Hesus, himuon ko ikaw mananagat og mga tao, nagpasabot kana siya og hingpit nga commitment, pakigsaad sa paglid o pagpangulo sa mga tao diha sa usa ka direksyon. Tanawa ang mga disipulo sa atong Ginoong Jesucristo. Unsay response nila sa tawag ni Ginoong Hesus? Kung atong lantawon ang verse 20 nagaingon dito,
diha gibiyaan nila ang ilang pukot ug misunod kaniya. Again sa verse 20 nagaingon, diha gibiyaan nila ang ilang bangka, bisan ang ilang amahan gibiyaan ug misunod sa atong Ginoong Jesucristo. Luoyas papa oy, biyaan. Diha. Misunod sila sa atong Ginoong Jesucristo. Ang hinanali nga tubag sa tawag sa atong Ginoong Jesucristo, resulta na sa ato ang hingpit nga commitment diha sa atong buhi nga Dios. Sa lain nga pagkasulti, kanang gitawag og immediate nga reaction o gitawag na tog instant nga response. Sa mga taong gibag-o, sa mga taong gitawag sa atong Ginoong Jesucristo. Sa praktikal nga paagi, ang pagbiya diha nagpasabot nga kanang gitawag og sacrificial nga pagtalikod gikan sa panginabuhian, pagtalikod sa obligasyon sa pamilya, nga para sa mga disipulo ko natong tanawon, murag sayop ang ilang nahimo. Kay dito sila sa dagat na buhi, ang ilang panginabuhian ang pagpanagat. Unya karon mibiya sila, unsaon nila sa pagkabuhi, unsaon nila sa pagkaon, kung dili sila mubalik dito sa dagat aron sa pagpangisda. Pero igsuon, ang tuyo sa Ginoo sa pagtawag kanila aron sila mulid mangulo sa mga tao diha kaniya. Kung kaniadto isda ang ilang ginapangita, karon ang tuyo sa Dios mangita na silag mga tao para dadon ngadto sa Ginoo. Kani nagpasabot nga ang paglakaw diha sa usa ka direksyon uban sa atong Ginoong Jesucristo, kanunay di ay na siya nagadala kanato ngadto sa misyonhon nga pagbati. Kung tinuod ta nga nagasunod sa atong Ginoong Jesucristo, mahimo tang kabahin sa iyang misyonhon nga buluhaton ug pangitaon ang mga tawo nga nangasalaag nagkinabuhi sa sala ug dadon ngadto kaniya, agakon ngadto kaniya. Ang pagbiya sa mga butang sa kununsay naa kanato, isa sa pinakabugat nga desisyon sa kinabuhi. Kami sa mua ingon nga magtiayon, kini ang pinakabugat kanabitong pagbiya sa usa ka butang nga diin didto ka nahimong komportable sa imong kinabuhi. Didto ka nabuhi, mao ni ang pinakabugat nga butang nga nahimong desisyon sa among kinabuhi. Ang pagbalhin sa lugar nga dili namo kabisado. Pagbalhin sa lugar nga pila lang ka tawo ang among kaila. Pagbalhin sa usa ka lugar nga gibiyaan namo tanan nga income. And there was a time sa akong kinabuhi nakapangutan ako, Ginoo, wala ba ko nasipyat sa ako ang desisyon? Namalandong ko sa akong kaugalingon. Gibiyaan ang ministry. Ingnon ako, nindot nga ministry kay nganuman. Mulakaw ka bisag asa walay problema, libre tanan, kaon puy anan, bisag unsay sakyan nimo tanan libre. So far sa ko ang pag biyahe murag kaduha o kaisar ako nakabayad og ticket sa eroplano, pero the rest ana puro libre walay bayad. Ingon ana kanindot ang ministry nga among gibiyaan.
Ang akong mga higala na balaka kanako, bisan ang akong mga relatives na balaka sa akong desisyon. Nga mobalhin sa usa ka lugar nga dili stable ang income. Pero abi ninyo igsuon, ang grasya sa Ginoo supisente kaayo para kanamo. Which I believe supisente usab ang grasya sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Dunay mga tao o mga kaila nako nagapangutanan nako, nganong moadto pa man ka didto? Ang pinakabugat nga pulong mauni, galangan lang ka sa pagbalik sa Ginoo. Kadako ba din ako rule sa tibuok kalibutan kay makalangan ko sa pagbalik sa Ginoo? But one thing for sure, we are not on the wrong decision. Wala mi nasipyat, wala mi napakyas sa among desisyon sa among kinabuhi. Honestly, sa tinuod lang, medyo nalisdan ko gamay. Labi na sa mga subjects, tinuod na, dili na ko ikalimod. Tungod kay isip usa ka amahan, usa ka pangulo sa panimalay, kinahanglan himuon nako ang akong responsibility. Una, ngadto kanila. And sometimes, malimtan nako ang pagbasa sa mga notes nako. Kaya pag-abot sa time nga dunay quiz, dunay exam, kaning pulong atong gamiton, kamamo ta usahay. Kay unsa bay matud-an nimong mag-study ka nga 20 minutes na lang exam na? Kaya pa na, unsa man ang utuka? But we are on the right direction. Tungod kay gisunod namo ang usa ka direksyon nga nagatawag kanamo sa pagpangulo sa mga tao ngadto sa iyang tiilan. Mao nga ikaw igsuon, tanan nga nagapaminaw niining maong mensahe. Kung ang imong pagtuo ginatay-og og daghang pangutana sa kinabuhi tungod sa mga butang nga dili sigurado sa imuhang palibot, baliki ang imong commitment, ang imong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Commitment sa pag-alagad kaniya. Commitment sa pag-alagad sa mga tao nga dadon og panguluhan diha sa usa ka direksyon. Para sa mga disipulo, ang paghinanali nga pagbiya sa kununsay naa kanila dili sayop nga desisyon kundi usa ka buhat sa pagtuo. Sigurado man nga dili sila kahibalo kung asa pod sila paingon. Pero nagasalig sila sa atong Ginoong Jesucristo sa hingpit. Misunod sila diha kaniya. Aron sila mangulo sa uban nga mga tao diha sa usa ka direksyon. So, sa dihang niingon si Ginoong Hesus nga sunod kamo kanako ug himuon ko kamong mananagat og tao, kini nagpasabot sa personal nga tawag sa Ginoo diha sa usa ka direksyon. Ikaduha, kini nagpasabot sa hingpit nga direksyon sa kinabuhi. Ikatulo, hingpit nga pakigsaad ngadto sa Ginoo nga mangulo sa iyahang katawhan. And so, with this message, I want to bring you this idea. Ingon pa dinhi, Jesus calls us
to go all in, moving together in one direction, fully aligned with His purpose and design. Sa dihang si Ginoong Hesus, gitawag niya si Pedro, si Andro, si Santiago, si Juan, ang ilang tubag, immediate kaayo. Gibiyaan nila diha-diha ang ilang mga kagamitan, bisan ang ilahang amahan. Kanang klase nga tubag sa tawag, kanabang naabana sa tuang kinabuhi karon. Dinhi bana sa tuang kinabuhi. Gipakita ba dinhi kon unsay boti pasabot sa tinuod nga pagtubag sa tawag sa Ginoo? Kita usab gitawag man sama kanila. Tingali dili man siya moingon kanato nga biyaan nato ang atong pukot. Kay tingali surely lahi ang ato ang kinabuhi ug ang ilang kinabuhi. Pero siya nagatawag kanato nga mosunod kaniya. Kununsay nakababag kanato sa pag-alagad nato sa atong Ginoo, atong biyaan ug mosunod kita diha kaniya. Tingali dunay panahon nga kampante kayo ta sa atong pag-alagad. Tungod kay naata nagpuyo sa ato ang comfort zone. Pero igsuon, hinumdumi ang tawag sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Ang kinasingkasing nga pagtubag sa tawag sa Ginoo nagpasabot mihunong ta sa paglakaw sa duha ka direksyon. Nganuman, tungod kay dili ta pwedeng makaalagad sa duha, Ginoo ug ang atong kaugalingon. Ang pagsunod sa atong Ginoong Jesucristo nag-require og usa ka direksyon. Loyalty o kanang hingpit nga katuyuan. Unya ang kanang paunsa niya gidesign sa tuang kinabuhi. Karon daghan ang mga tawo nga gustog panalangin, pero dili gusto musubay sa direksyon sa Ginoo. Gusto musunod sa atong Ginoong Jesucristo. Apan dili buhian ang mga butang nga nakapugong sa ilahang espirituhanong kinabuhi. Pero sa dihang atong pilion ang pagsalig diha sa iyang direksyon, usbo niya ang dagan sa tuang kinabuhi. Usbo niya ang dagan sa tuang kinatibukan nga pagkatao. Parihos sa mga mangingisda, si Ginoong Hesus nagatawag kanato. Nagahimo kanatong something nga baggo. Gihimo kitang mananagat usab og tao. Sama sa iya mga tinun-an kaniadto. Si Ginoong Hesus nagahatag kanato og tahas. Tahas sa pagkinabuhi nga mupadayon. Musunod nganha kaniya. Pero pwede nato pangutanon ang atong kaugalingon mga igsuon. Tinuod ba ko nga nagasunod sa akong Ginoong Hesus? O nagalakaw lang ko nga nagsunod kaniya kung maayo og hamugaway ang akong kinabuhi?
Nagasunod ba ko sa iyaha nga tinud-anay nga nausabang direksyon sa akong kinabuhi? Nagatabang ba ko sa uban nga magsunod usab diha sa atong Ginoong Jesucristo? Ang paglakaw sa kinatibukan nagpasabot sa pagtubag nga, Lord, dad ako, agak ako, sumala sa imuhang kabubuton. Ang pagsulti ni Ginoong Hesus nga sunod kamo kanako, nagpabilin kini nga buhi alang kanato niining mga tungura. Dili man siya personal o casual nga tawag, apan usa ka tawag nga makapausab sa kinabuhi. Usa ka tawag nga pag-surrender, pagsalig ug pag-align sa atong kinatibuk-ang kinabuhi diha sa iyahang perfect nga design para kanato. Wala siya nagkinahanglan og kanang kasing-kasing nga medya-medya lang. Wala siya nagkinahanglan ana. Ang iyang gikinahanglan ang buo nga kasing-kasing. Musunod kaniya sa tibuok kasing-kasing ug tugutan siya nga mugiya kanato. Magkinabuhi nga klaro ang purpose sa kinabuhi sa pag-ila kaniya ug kanabang himuon nato siya nga mailhan sa mga tao pinagi sa tuang kinabuhi. Nining tungura mga igsuon, atong pamalandungan ang atoang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Pwede ta magaduko sa atong mga ulo. Unsa ba kalawom ang atoang pagsunod ug pag-ila sa atong Ginoong Jesucristo. O kung nabati manato, nabati nimo nga ato nay something nga nakababag, pwede natong itugyan, isurrender diha sa atong Ginoo. Magaampo ta. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga nagapahinumdom kanamo karong mga orasa. Tabangi kami tungod kay wala mi mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw. Tingali o Dios, dunay mga butang imong nakita kanamo nga something dili ka malipay, dili ka mahimuot. Apan Lord, kung kini nakababag o nakapapundo sa among Kristohanon nga pagtubo, Lord, among gitugyan kanimo. Tabangi ang imong mga katawhan. Wala ko kahibalo kung sa ilang mga kahasol sa kinabuhi. Pero Lord, ang akong mga pagampo, tuguti ang imong balang espiritu magapamuhat sa matag usa kanila. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.